So, di ana sad mi diri guys. Maligo na sad mi. Ay tubig na mo diri nga wa gini putol-putol, walay sirado-sirado. So, maligo na mi. Ang apo, ligo siya eh. Ligo dia. Oh, dia tu nag-agas. Ito. Nagado na ko. Bisag ni amis bukid guys, pero lingaw gihapon ni oy. Kaban-uban ak ng apo. Kapan pag yun? Kami nag-agas. Sige dito. Naligo na guys. Risko kayong tubig.